So karon guys no, patay vlog guys, so mag voice over lang sa ta guys no. So karon guys magligo di migdagat ani guys, kwako lang sa guys kay malas. So bagtas man ni guys padong sa kwako guys. So, opa ka sa akin guys para marami guys. So kani paabot sumpa pa ni guys dugay kayo guys patas grilyo. So bagtas ni padulong sa bard guys. Sinit kayo guys. Nice pipo yo. Baktas sa baktas. Bibi sa bibi. So karon guys nagpaabot tapos mig motor guys kay mingaw mga sakyanan guys magmotor siguro mi so karon guys nag jeep demi guys oy bugo aban ni papa na ko na guys ko abot ato guys pero gusto so nagtanan ko sa kuan guys sa birthday guys sa one tigis ko ako na ni guys mama na ko next kadong papa guys kaos lang gwapo guys kadong karang damang na gwapo kay gandaan guys doro higo sa dagat guys bibo wala guys tagan kay tao guys may kay mapantukon ba patamparos lagi kay ni hara ba awa nya mao red ako igagaw guys kanang sakay sa Salvavida guys Chokoy pangalan guys para lingaw dyan sa dula sa Salvavida guys talaga sa mga chicks guys ako igagaw guys pinakagwapo ako igagaw ulah broken biya na so guys sorry gaw tapak ko diri sorry ko diri daghan kay mga chuchuyan diri guys pasalipod ko guys kay basi makatamparos kog tao ba karon kay namay nangaon guys gibidyohan ako guys kung sa kadako ng kaon nila guys nangagda pa so kaon bay pait SB may ice diri dili man laka ada si kuan guys Roberto okay ni tagalat 19 guys mo ni mga karang kawatan guys hearty gagawa nako upa ka sa akin para marami katawa sabi niya picture video ito kini time ay guys nag concert ko ani guys katong nakasuyop di mahimutang paminawa niyo guys saya ako diri guys naawa guys wala ko nyambak ato guys kitulak ko ato guys mo nang nyambak lang po kong toyo kay para ino nang nyambak ko pero kitulak ko kay ato mo niya ako magagaw guys Ricky Boy mo ni si Tonyo Kulera guys peace pa sa akin para marami laka gago dungkoy ni si Heart na si Ricky Boy na si Billy Joe dia mga yagaw na akong tapo guys maligo madami ana yang tambay rami guys kay mingaw man kayo paabot po sa akong kauban guys sa si Mimi si Gubya guys mao to na nabaktas ko guys gipangita na ako to nagpa-picture sa kuha ganiya kay namay nagpa-picture sa kuha gusto na ako siya makita guys so i-shout out na ako siya guys hello Ano picture sa ko guys si parkour ano ba nag-video ko nag-video ko i-upload ako i-upload ako wala tadi ya i-upload ako kay para salamat nagpa-picture man ka i-upload na ako Tonyo Kulera Vlog bites yung Facebook ka ba yung Facebook nimo John Paul Factor guys John Paul ada sa Facebook guys pinagawa sa Southern pinagawa sa Southern kapag na ako guys mao na ning last part guys no guys kita ka ni guys kaila ka na guys tagalat 19 na guys pinaka-idol kay nako si Yan so maraming salamat sa pagtanaw sa video guys don't forget to subscribe like and comment guys shout out